Dili lang usa ka festival ang salmutan sa Lapu-Lapu City karong tuiga. Gawas sa Pasigarbo Sugbo Festival diin guest contingent ang dakbayan karong Agosto. Mosalmot usab kini sa Wonju Festival sa South Korea karong Septembre. Ani ang report. Subsob na karon ang pagbansay-bansay sa Lapu-Lapu City contingent alang sa ilang pagsalmot sa Pasigarbo sa Sugbo karong Agosto 28. Inay ang reenactment sa kadaugan sa Mactan, ang garbo sa Lapu-Lapu ang napili nilang tema sa ilang giandam nga pasundayag. It's going to be a ritual presentation of the Lapu-Lapu City contingent as guest participants. We won't be using big props, no, since we will just be a guest contingent, but we will be playing around with the LED walls provided. Migahin ang dakbayan og 2 milyones pesos alang sa moong kalihukan apan gipasabot ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga posibleng muubos-ubos pa ang magasto niini. Tungod kay dunay uban nga mga kuan nga naana nato, no, no need to give them honorario because they're already hired na nato dadaan sa ato ang Lapu-Lapu guild, no. So mana na ma-reduce pa nato ang maong. So more on ang ato na lang siguro is the costume and some of the choreographers. Samtang karong Septembre, musalmot na usab ang Lapu-Lapu City sa 2022 Wonju Dynamic Dancing Carnival sa South Korea isip usa sa mga contingents. Sa miaging tuig, ang Joyful Tribe sa Toledo City ang nakalangkat sa grand prize for the Foreign Performance Group atol sa finals sa virtual competition sa World Wonju Festival. So yan na to, ang Lapu-Lapu City nga mo participate on this, and one way of promoting our city, no, na makita nila nga atong city is an historic city. Matod sa OIC sa Tourism Office sa Lapu-Lapu City, John Christopher Raffles, ang reenactment sa kadaugan sa Mactan ang tema sa ilang presentasyon didto sa South Korea. Si artist coach Junel Pipito kinsa mo'y mida sa papel ni Dato Lapu-Lapu sa duha ka higayon atol sa ika-500 ka tuig nga kadaugan sa Mactan ang muda gihapon sa papel ni Dato Lapu-Lapu. Apan wa pa ibutyag kung si kinsa ang muda sa papel ni Reyna Bulacna ug ni Magellan. Apan sigurado na nga ang mga dancers gikan sa Lapu-Lapu City Performing Arts ang musalmot sa maong kalihukan. We will be bringing around 25 dancers siguro na makakuyog o makapresent sa ato ang presentation. Siguro kung na-limit sa oras, kung kulang man gani sa dancers, amo na lang utilize ang kuman na number of dancers o niya kung pila po ang limited na time na ihatag. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.